Gusto ko. Ah. Tanawa, Kiray, success sa atong plano, no? Gani kang no. Brina! Wala nang naisulod. Ah! Taklayag ang sorpresa! May salat! Yay! Lami kay ako pagkaon! Kiray, Kiray, tanawa si Takloy na pagkaon. Bitaw kang, naabitaw kang no. Walang kwaon, Kiray. Nya kang, bad man na si Takloy. Inganing diskarte. Ang kanang soft drinks atong ikambyo siyang makaon. Sige kang, Natago ko ha. sige, sige. Lalo mo yung ano, hindi pa dyan kayo forma ba eh. Pareha dun mo yung nang ba eh. Lami kayo siguro kayo ni ba? Open na kayo. Ato kayo siya ba? Nakinigid sa Takloy ba? Napay pagkaon. Aka nigi ka niya. Nanguha na po siguro ni pagkaon kang Kiray ba? Ay, kalami sa akong soft drinks. Oy, ang pinalit ni Mama. Kiray? Nye! Takloy? Hi, Kiray! Kumusta? Nye! Tulog lagi imo laway. Ibog ka no? Eh, naman po ko soft drinks. Ay, murag dili. Kaya nag-istorya man silang Kiray. Asa ka nagpalit anak, Kiray? Oh, nganong ngutana man ka? Mangayo na pug ka. Dili manggod, Kiray. Kabayo mangko nga ganahan ka ani. Gusto ka? Ah. Hala na tulod. Kambyo ta, Takloy. Ni, basin gansi ko ani. Dili lagi. Napa man ni sulod. Sige, Kiray, kay giuhaw ko, Kiray. Kana, Kiray, ikambyo dyan na. Makaunad ako kayo. Salamat ka ni Takloy. Salamat ka. You're welcome, Kiray! Ah, lami soft drinks, oy! Tanawa, Kiray, success sa atong plano, no? Gani kang no. Brina! Wala nang naisulod. Ah! Taklayag ang sorpresa! May salat! Anay.